Instead nga unta magkalipay ka diha kang Kristo, ang imong pagkalipay kay diri ra man sa kalibutan. Muna sumala sa text atong gibasa, kaaway ka sa Dios. Karon, gawas nun ta nga mopili, asa man ka dapat makigigala. Unsa gali ang pakigigala sa kalibutan? Maong pagpangita sa kalipay nga alang lang kanimo. Daghang mga tao karon nga ang kalipay ra nila maglaag-laag. Ang kalipay lang nila magdruga. Ang kalipay lang nila mag-inom-inom. Ang kalipay lang nila nga makabisyo. Ang kalipay lang nila ang ila ra yung kaugalingon nga kining katagbawan. Makaigsunan ko, mao kanay gawi sa pangkalibutanon nga kalipay makaigsun. Apan gitagaan ka karon og binsay sa Dios. Asa man ka dapat unta malipay. Akomodasig kanimo